A day in my life ingong walay trabaho. Dugay ra jud nga gusto ko makapangita og trabaho. Kanang trabaho niya okay ra og English o gamay kayo nga French. Pero diri lisod kayo makapangita. Ug bisan ka ng trabaho nga dili na kinahanglan og daghang istorya like pagpanglimpyo, wala gyapon ko madawat. Sa una, nagtrabaho ko ingong virtual assistant dito sa Pilipinas. Ganahan ko kay magpundora sa balay o niya, medyo mas dako ang income kumpara sa minimum. Sa duha ka oras, sama na siya og isa ka adlaw kung sa minimum wage. Gusto po dun ako nga mag-virtual assistant diri pero kung ikumpara ang rate sa per hour, hasang gamay kaayo, wala ra katunga. O samutan pa ka lisod kung walay French nationality or kung dili French citizen kay kuti kaayo ang pag-process sa papers. Daghan kaayo og kanang daghan kayo og requirements basta labad. Labi na sa kuha nga dili ra pud ko ingon na nakahawd jud nga virtual assistant walay special or sa tawagan na walay specialty. So lisod samot kay lisod. Sa duha na ko katuig kapin nga walay trabaho. Kapoy ang feeling. Usahay maka-discourage, laay, Pero maayo na lang kay ang sweldo sa kong bana. Paigura sa ang pang-adlaw-adlaw po nga panginahanglan. Importante, magkakaon doha sa isa ka adlaw.